descending like a cloud. You're standing with us now. Lord, unveil our eyes. You're the reason we're here. You're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us your power. Show us your glory, Lord. We wanna see you. We wanna see you. Open up the heavens. We wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Let's sing. Open up the heavens. We wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our Mayang adlaw sa tanan ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay o bisan asa nga lugar karon nga aduna kami access sa internet. Dako ang akong pagpasalamat nga kamo nagpadayon sa pagsunod sa atong pagtuon labi na dinhi sa libro sa gipadayag. Sa atong pagsugod magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa lain na sa mga panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat usab sa ako mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagsunod nining among gihimo nga pagtuon sa imong pulong dinhi sa gipadayag. Nagampo ako nga ang imong balang espiritu may maguban kanamo nining higayuna ug ikaw ang mag-abri sa among mga mata ug kasing-kasing sa nga among tanawon og sabton ang imong gipadayag ngadto kang Juan. Daghang salamat sa imong presensya ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon, palihog ko og kuha sa inyong Biblia o gabrihe dinhi sa gipadayag. No, dinhi ta sa gipadayag 19, Revelation 19 verses 1 to 10. Pero sa dili pa nato kini tan-awon og tun-an, ako sab kamong balikan sa outline niining libro sa gipadayag. So ang unang tulo ka mga chapters naghiskot kini kabahin sa gipakita ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan sa pagsugod sa simbahan. 7 ka simbahan ang iyang gisulatan apan sa ako nang gikaingon dili lang 7 ka simbahan ang naa didto kundi kini silang 7 ka simbahan maoy kompleto nga hulagway sa nagkalain-lain nga klase nga simbahan o bisan pa sa usa ka Kristohanon. Unya ang chapters 4 and 5 makita nato dinhi unsa ang nahitabo dito sa langit. Ug unya pagkahuman ang nakita no sab ni Juan sugod sa kapitulo 6 hangtod sa kapitulo 18 mao ang kulbahinam nga panghitabo nga gitawag nato Great Tribulation Period or 7 ka tuig nga tumang kalisod nga wala pasukad maagihi
sa tibuok kalibutan. Ug unya atong nakita didto nga gipakita ni Ginoong Hesus ang pagdumala ni Antikristo kuyog sa mini nga propeta sa tibuok kalibutan. Gani ang pinaka-highlight niini mao ang pagmarka sa tanang mga tao sa marka ni Antikristo nga gidescribe dinhi sa chapter 13 nga ang iyang numero 666. So dinhi ato nang nakita nga tungod sa pagrebelde ni Antikristo batok sa Dios, sumana nga gibubo sa Dios ang iyang katapusang kasuko, no, ang 7 ka panaksan sa kasuko. Ug mao na nga didto sa kapitulo 17 atong nakatuna nga gihusgahan na sa Ginoo, gisilutan na sa Ginoo ang religious nga organisasyon o pagkahiusa sa tanang relihiyon nga gitawag kini og katong babae nga nagsulob og dagtong pula. So nakita nato nga ang relihiyon nga gidumalahan na sa mini nga propeta gihusgahan na sa Ginoo. O ang sunod nini ang kapitulo 18 mao mismo ang siyudad nga gidescribe dinhi ni Juan nga siyudad nga gitawag og Babylonia ug unya ang physical na gyud, no, ang ekonomiya, ang lugar gihusgahan na sa Ginoo. So mana nga ato nang nabasa dito nga siya mao'y pinakasikat, siya mao'y pinakadato nga siyudad sa tibuok kalibutan niadtong panahon na tungod kay naaman po didto nagbase si Antikristo. So mao ni ang pinakasentro siyang pagdumala sa tibuok kalibutan apan unsay nahitabo sa usa lamang ka oras nahanaw ang tanan, nasunog ang siyudad. So mana nga ang kapitulo 18 mao'y katapusang panghitabo nga gipakita daan ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan ug unya ngarika nato aron nga masabtan nato nga dili day magdugay ang pagkadautan sa mga tao niining kalibutan. So ang pangutana sa uban, maapil pa di ay ang mga anak sa Dios. So mana nga igsoon usa ni kapag pahinumdom nga sa dili pa magsugod ang kapitulo 6 o ang kining Great Tribulation period o 7 ka tuig nga tumang kalisod. No, ang una Tesalonica kapitulo 4 gisulat kini ni Pablo ngadto sa Tesalonica nga tinuod nga adunay pagkabanhaw sa mga patay. O kanus ani mahitabo? No, niingon si Pablo nga inigtingog sa trompeta ang katong mga nangamatay na nga sumusunod ni Kristo mabanhaw ug unya kita nga buhi pa ni anang panahona unsay mahitabo sa 1 Corinto kapitulo 15 nga kita mga usab. Ilisa na ang atong lawas sa dili na madugta. Ug unya magdungan kita sa katong mga nangabanhaw natong mga kauban sa pagtuo ug sugato nato sa Ginoong Hesus didto sa kapanganuran. Hinumdumi igsoon nga adunay duha ka aspeto sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang una nga panghitabo sa dili pa magsugod ang 7 ka tuig nga tumang kalisod, didto siya maghulat kanato sa kapanganuran kay sakgawon taniya. So managiingon nga the rapture of the church. So anong kwaon man ni Ginoong Hesus ang iyang katawhan sa dili pa magsugod ang 7 ka tuig nga tumang kalisod. Tungod kay gidescribe kini ni Pablo nga kini nga panghitabo mao kini ang kasuko sa Dios. Makita nimo nga bisan todo suko ng Ginoo pero gihinay-hinay niya ang degree, no, kay primero ang 7 ka trompeta. Sa pagtingog nini nagdala ning naglain-lain nga mga katalagman. Og sa katapusan mao na gyud tong mga panaksan. Og makita nimo nga sa 7 ka tuig puwerte paghihapong daghana ang maluwas tungod kay aduna pay mga tao nga mamati sa pagwali sa 144,000 ka mga witnesses o bisan pa sa duha ka mga witnesses nga gipadala sa Ginoo. So mana nga daghan ang mga matay nga mga sumusunod ni Kristo tungod kay nianang panahon na kung wala kay marka nag-ingon na sa kapitulo 13 nga dili ka makapalit or dili ka makabaligya. Kung dili ka magpamarka sa marka ni Antikristo
Mana nga kung niining panahon na kung ikaw mosunod ni Ginoong Hesus, dili gyud ka magpamarka sa marka ni Antikristo. Ug unsa may mahitabo, nag-ingon dinhi na ang tanan pagapatyon ni Antikristo. No, sa kapitulo 13 nag-ingon dito nga ang tanang mga tao nga dili mo simba kang Satanas o kang Antikristo pagapatyon. So mana nga dinhi sa kapitulo 19 mao na dayon ni ang panghitabo sa langit, no, kay mabasa nato dinhi na adunay kalipay ug hudyaka sa langit. So manang tanaw nato karon ang bersikulo 1 hangtod sa 10. Ako sang basahon paguna ang bersikulo 1 hangtod sa 5. So nag-ingon dinhi sa bersikulo 1 sa kapitulo 9, tapos niini nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nag-ingon, dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Matuod ug matarong ang iyang mga hukom, kay gisilutan niya ang nabantog nga dawtang babae nga may nagduhig sa kalibutan pinaagi sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab, dayga ang Dios, ang aso, gikan sa dakong syudad nga na sunog nag-utbo sa walay katapusan. Nang hapa ang 24 ka pangulo ug ang 4 ka buhing binuhat nga misimba sa Dios nga naglingkod sa trono. Mingon sila, Amen. Dalaygon ang Dios. Unya gikan sa trono may tingog nga nag-ingon, dayga ninyo ang atong Dios. Kamong tanan nga mga sulugon niya ug tanang mga tao nga mahadlokon sa Dios inila og dili inila. So sa pagkahuman gayud igsuon sa paghusga sa syudad nga gitawag og Babylonia, adunay hudyaka, adunay selebrasyon didto sa langit nganuman tungod kay sa dugay na nga panahon ang mga kalag sa mga tao nga nibalik na ngadto sa presensya sa Dios katong mga gipamatay. So naghulat sila, niingon sila nga kanus apa man ni husgahan sa Ginoo ang Babylonia. So mana nga dinhi nag-ingon sila dinhi nga dayga ang Dios nganuman kay ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. So dinhi gipakita ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan nga kining pagdeklara sa kadaugan nganong daygon ang Dios tungod kay niining panahon na natuman na gayod. Take note sa verse 2 igsuon, nagyon dinhi matuod ug matarong ang iyang mga hukom. So bisan todo gihukman niya ang Babylonia, pero walay bisan usa ka mga tao ang makaakusar sa Ginoo nga dili patas. Nagyon dinhi matuod ug matarong, holy, righteous, and true ang iyang paghusga sa usa ka tawo. For example, kining syudad sa Babylonia nga iyang gihusgahan, walay usa ka tawo nga makaingon nga wala niya tagaig tsansa ang mga tao nga namuyo niining syudaraha. Gitagaan niya. Gani, kung imong tanawon, gitagaan niya og 7 ka tuig. So, unsa man ang ilang sala. So, nag-ingon dinhi, una, nga gisulutan ang dawtang babay. So, ang religious system niining panahon na gisilutan na. Nganong gisilutan? Tungod kay, mabasa nato dinhi nga gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. So, take note, nga ang pagkahiusa sa tanang relihiyon sa tibok kalibutan gamito ni Antikristo aron sa paglutos o sa pagpersecute sa tanang sumusunod ni Ginoong Hesus, labi na ang mga Israelita. Numduming ang mga sulugoon sa Dios, giklaro man na nga sa Old Testament ang iyang gila nga iyang mga sulugoon mao ang Israelita. O dili lang ang mga Israelita, kundili sa Isaiah gisulat na gyud didto nga bisan pa ang mga Hintil mosunod kaniya. So man nga sa New Testament giklaro gayod nga bisan pa ang mga dili Hudiyo nga pareha nato nga mga Hintil napilta
dinhi sa gitawag nga sulugoon sa Dios, no? Ang tanang mga tao nga modawat og moila ni Ginoong Hesus nga iyang personal nga manluluwas o Ginoo, giila na nga sulugoon sa Dios. So take note nga kung nakakita na ta og persecution og mga pagpanglutos bisan pa sa kasaysayan sa simbahan ni Ginoong Hesus, hinumdumi nga dili makalupig ang daghang mga matay nga mga Kristohanon sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. So dinhi sa bersikulo 3, no, misinggit sila pag-usab. Dayga ang Dios. Nganuman kay mura ang aso, makita nila nga grabe kabaga ang aso nga gikan sa nasunog nga syudad sa Babylonia. So mana nga ningon na gyud sila nga salamat sa Ginoo kay natuman na gyud ang giingon sa Ginoo nga iyang husgahan ang tanang mga dautan. Unya, unsay nakita pa niya ang 24 ka pangulo o 4 ka buhing binuhat naa dito sa trono. So, hinumdumi nga sa pagsugod sa 7 ka tuig nga tumang kalisod, no, adunay panahon nga sa dihang gibubo na sa Ginoo ang iyang 7 ka katapusang kapungot, no. Walay mga aktibidades dito sa trono sa Dios. Apan karon aduna na, no, nagbalik na ang normal nilang kinabuhat sa trono sa Dios. Mana nga dinhi mabasa nato nga karon bisan pa sa bersikulo 5, no, apil na ang nagsimba niini ang tanang mga tao nga mahadlokon sa Dios. Ako lang mong pasabton igsuon nga kining pagkamahadlokon sa Dios dili ni tungod nga nahadlok ka kay silutan ka sa Ginoo, kundi igsuon ang buti pasabot niini nga aduna kay pagtahod, aduna kay pagrespeto sa Dios, managitawag og righteous fear. No? Pero kung imong tanawon ni sa original nga lingwahe sa Griko, ang pasabot niini nga sama nga ang imong gikatubang, no, ikaw usa ka ordinaryo nga tao, unya ang imong gikaatubang mao ang hari. So dili go ka mo pakita og mga aksyon nga dili makapalipay niya. So mana nga dinhi sa bersikulo 5, nakita ni Juan nga perting daghana ang mga niapil na didto sa pagsimba sa Dios kadtong tanan nga mahadlokon inila og dili inila. So giklaro gyud dinhi nga perting daghana, no, adunay mga sumusunod sa Ginoo nga, no, dili kayo mailhan sa tao kay nagpagamit sila, for example sa mga nagampo, no, mga nag-intercede sa uban. So dili nimo sila mailhan nga unsa ang ilang paghago diha sa Ginoo. Ang kasagari nga makit-an nga nangalagad sa Ginoo kanang naaman sa mga frontline ministry sama sa pagwali o sa pagkanta o sa pagtudlo. So mana nga ang Ginoo ma-recognize gyud niya, mailhan gyud niya tanan. Sa mga manggani igsuon nga ang usaon niya sa main event nga atong atubangon didto sa trono sa Dios, dili na nga moatubang ka kay husgahan kaniya tungod kay nahimo na naman tag iyang mga anak, kundi dili ang atong atubangon mao ang paghatag unya niya og mga rewards, mga gasa sa mga gipambuhat nato dinhi samtang buhi pa tanining kalibutan na. O kadtong mga butang nga atong gihimo aron nga mahatagan og himaya og madayeg ang ngalan sa Ginoo, kadto ang mga butang nga pasidunggan sa Dios. Sige, so ato nang ipadayon sa bersikulo 6 hangtod sa 9 nagiyon dinhi, unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tao o kagahob sa usa ka dakong busay ug sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon, dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghugyaw og maglipay kita og daygon nato ang iyang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero ug andam na ang iyang pangasaw-unon. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unya
Miingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Umingon pagid ang anghel, mao kini ang matuod nga pulong sa Dios. So sa versikulo 6 hangtod sa 9, ang gihisgutan dinhi mao ang dakong kasal, ang kumbira. So nagyon dinhi sa bersikulo 9 nga bulahan katong gidapit sa pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. So igsoon ako mong pasabton nga giklaro na gyud ni Ginoong Hesus nga bisan pa sa karaang tugon no iyan ang giila ang Israel nga maoy iyang anak o niya gikumpara ang relasyon ngadto sa usa ka asawa. No, mamanggani na nga ang Israel gisilutan tungod kay nagsimba sila og mga Dios-Dios. Og sa tubangan sa Dios ang pagsimba sa lain nga Dios sama ra nga nagduib ka sa imong bana. So mana nga nagyon dinhi nga adultery, spiritual adultery ang sala sa Israel. So karon kinsa man ang mga pamanhonon sa nating karnero. Okay, so giklaro gayud bisan pa sa sinulat ni Pablo nga kita maoy pamanhonon ni Kristo. Gani para masabtan nato nga kining kasal bitaw nga kasal sa mga Hudiyo labi na sa Galilea area. No, dinhi atong masabtan nga sa ilang kasal lahi no kay una kining gitawag og betrothal sa English. So kini arrangement ni para inyog yung masabtan. So nining panahon na ang amahan sa lalaki makikita sa amahan sa babae. Unya kung ang ilang mga anak gagmay pa may ng mga amahan nga ato na lang ning i-match daan, ato na lang ning buyahon daan ang atong mga anak. Ang uban moadto sab kay tungod nga sakto na sa pangidaron ng ilang mga anak nga magminyo. So ang buhaton nini no sama kang Jose og ni Maria nga ang amahan ni Jose na nakigsabot sa amahan ni Maria ug mao tong nga sila nagkasabot na nga magpakasal. Bisan pa niadtong panahon nga nagkasabot pa pero sa ilang kultura gila na gyud si Maria nga siyang asawa. So unsa pay gihimo didto no sa ilang panagsabot mo ang lalaki mobayad og kaning gitawag ni Dowry o gasa. So mana nga paghatag na og unsa ang pangayoon sa amahan sa babae, for example mingon siya og napulo baka-baka or 5 baka kamel o 50 baka karnero. So ingunan ang ilang arrangement. So igsoon makumpara po nato ni nga gibayran na usab kita ni Ginoong Hesus. No nga naman asa man siya ni bayad no. Gibayran niya ang atong mga sala dito sa krus. So mana ang atong comparison sa wedding. So ang ikaduha kining ang lalaki, ang bridegroom, pagkahuman nila sabot, mubalik sa ilang kaugalingong dapit, unya sa usa ka tuig, mag-andam siya og iyang kaugalingong lugar. No, iya usab andamon ang tanang mga panginahanglanon sa kasal, bisan pa ang ilang panginabuhi. Okay? So mana nga og dinhi ang atong comparison nini nga sa John 14:1-6 nisaad si Ginoong Hesus nga mobiya siya kay mag-andam siya og lugar no para kanato ug unya pagkahuman niini mobalik siya. So inguna na ang ilang arrangement sa ilang wedding nga maoy gihimo nga kaning sumbanan ni Ginoong Hesus aron pagpasabot sa iyang plano labi na sa katapusang mga adlaw. So og pagkahuman na nini nga niabot na ang usa ka tuig, hinumdumi igsoon nga ang nakahibalo lang kano sa ang exact nga
nga oras o adlaw nga mobalik ang lalaki, mao lang gyud ang amahan sa lalaki. Ila naman po ng parte sa ilang tradisyon nga pag-abot na og usa ka tuig, ang tanan sa side sa mga babae, mangandam na labi na tong babae. Ug unya ang tanang mga abay sa kasal, no, na sila'y napulo ka abay. So ang ilang buhaton ini mao nga sige na silag andam. Aron nga kung motungha manggani og galit ang lalaki, unya kasagari ana sa ilang tradisyon motungha ra ba gyud nig tungang gabi. So mana nga kinahanglan nga andam sila kaysa pagbalik unya sa lalaki pag-ingon nanay mo announce nga niabot ng lalaki. So ang mahitabo ana nga ang mga abay o tanang mga tao nangan bisan tuod og siguro nagduka-duka sila, nangatulog sila apan sa dihang makahibalo sila nga niabot na ang pamanhunon, no, ang lalaki mana nga manindog dayon sila aron himuon na nila ang dako nga seremonyas. So pag-abot na niya na mana nga magsugod dayon ang 7 ka tuig nga selebrasyon. So mao na ni dinhi kining wedding banquet na, no, 7 ka tuig nga selebrasyon. So mao ni ang kini nga selebrasyon, mao ni ang gisgutan dinhi sa bersikulo 6 hangtod sa 9. No, ang kumbira nga giandam ni Ginoong Hesus sa tanan niyang mga kaanakan. So mana nga pagkahuman sa 7 ka tuig nga tumang kalisod, sa dihang gihusgahan na ang Babylonia, og didto makita nimo nga ang sunod nga event kining gaandam na sa selebrasyon didto sa langit. So mana nga igsoon kining kumbira sa nating karnero, no, bangkete sa kasal nga himuon sa langit, ang giimbita lang yun dinhi kadtong pwedeng motambong mao nga aduna sila'y personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga ilang giila sa Ginoong Hesus nga ilang personal nga manluluwas o Ginoo. So kung imong makita igsoon kung kaning tulo ka mga proseso sa kaminyoon sa mga Hudiyo labi na sa Galilea, makita nimong ang una pa lang yung hitabo mao ang numero 1, no, ang arrangement, ang betrothal. O gunya ang sunod unyang mahitabo mao nga kining pagsakgaw nga dinhi sa number 2 nga mobalik na ang pamanhonon, wala pa ni mahitabo igsoon. O gunya ang kining bangkete nga didto sa langit, mahitabo na unya ni pagkahuman sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. No, so ako lang tagaan mo og timeline nga pagbalik ni Ginoong Hesus kay humana ang iyang pag-andam ug makita nato nga ang pagsakgaw nga paghimuon sa Ginoo hapit na. Bisan pa kung tanaw nato ang atong palibot karon igsoon nga tungod nining pandemic naguba na gyud ang atong kasagaring gihimo. So dili na ta kahibalo og unsay sunod natong buhaton tungod kay nag-usob-usob na gyud ang dagan sa panahon. So manang usa sa mga timailhan ni igsoon nga kining atong gitun-an karon labi na dinhi sa dili pa magsugod ang 7 ka tuig nga tumang kalisod nga aton nang nagihan sa atong pagtuon hapit na gyud kini mahitabo. So gani nagiyon dinhi sa bersikulo 10. Nagiyon dinhi og mihapa ako sa tila niya aron pagsimba kaniya apan miingon siya kanako ayaw kini buhata sulugoon lamang ako sama kanimo og sa ubang isig ka magtuto nga nagamping sa mga kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Mahoy simbaha ang Dios. So tungod sa kahibulungan nga nakita ni Juan o gani kini maong anghel makita man gid niya nga grabe kahayag, no, maingon gid siya nga gamhanan gid ni nga nilalang. So mana nga ni action sa og hapa og misimba apan ingon ang anghel nga pariharata nga sulugoon. So manaigsoon usa po ni ka pagpahinumdom
nga kasagari ang tao, mangita gayud siya og object ba og tao nga iyang simbahon nga naman kay gihimo man gyud ang tao sa Ginoo nga aduna gyoy luna sa iyang kasikasing sa espiritual sa pagsimba. So mana nga ang hitabo igsuon mao nga sa dihang ang tao nakasala nga wala mo sudod si Adan ug si Eva sa instruction sa Ginoo nga dili na ipakaon ang kahoy nga ang iyang bunga maghatag og kaalam unsay dautan unsay maayo. So mana nga ato man gyung nakita nga tungod niini mao na nga ang Biblia nag-ingon kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Mamanggani nga tungod sa sala mao na nga adunay niabot na ang kamatayon, ang kaguliyang ug ang kagubot ni kawas usab ang kinaiya sa pagdumot. Kay kung atong basahon ang libro sa Genesis, makita nato didto ang tanang mga sinugdanan sa kasakit niining kalibutan. Og paghisgot ni Juan dinhi kining sa bersikulo 10 nga ni iya untang simbahon ang anghel, niingon ang anghel nga ayaw kinig buhata. Sa igsoon, pahinumduman ko kamo nga usa sa mga problema karon sa tao mao nga tungod kay nangita siya sa tinuod nga Dios. Apan tungod kay nakahibalo na ta nga ang espiritu ni Satanas maoy nag-impluwensya sa tanang mga relihiyon nga aduna sila nagkalinlain nga mga gisimba nga mga Dios nga naporma sama sa tao pinaagi sa pagkulit, sa larawan, ug bisan pagani sa mga dagkong mga bato ug bisan pa sa adlaw ila kining gisimba kay nagtuo sila nga kini nga mga butanga mao ang Dios. Apan igsoon giklaro gid dinhi sa Biblia nga ang angay lang nato gayong simbahon mao ang buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. So kining bersikulo 1 hangtod sa 10 nagpakita lamang kini nga sa dihang nahumana ang 7 ka tuig nga tumang kalisod, dako gyud ang hudyaka sa langit. O nga usa sa mga gi-anticipate ang gihulat gyud nga paghitabo mao ang bangkete sa kasal sa nating karnero. So igsoon, kung gusto ka nga makaapil niini, dili pa ulahi ang tanan. Na kay si Ginoong Hesus naghatag ka nato og invitation. Sama nga ikaw kung magpakasal ka mohatag kag imbitasyon sa mga tawo nga imong paapilon. Nakahibalo ba mo igsuon nga ang gimbitar ni Ginoong Hesus ang tanang mga tao nga mataw ni ining kalibutan. So ningon siya nga duol kamong gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan kay papahulayon ko kamo. So igsoon kung gusto ka nga moduol ni Ginoong Hesus, una imong angkunon nga ikaw nakasala batok sa Dios ug nagkinahanglan ka sa iyang pasaylo. Ikaduha, nga imong gituhuan nga si Hesus lamang ang tinuod nga dalan paingon sa kaluwasan tungod kay siya lang ang nagbayad sa atong mga sala. Ug imong tuhuan nga ang kaluwasan ato lang naangkon tungod kay kinigasa sa Dios pinaagi sa atong pagtuon ni Kristo sa pagdawat kaniya nga atong personal nga manluluwas o Ginoo. Og ang Biblia nagingon sa dihang buhaton nimo kini no sa Juan kapitulo 1 kadtong mituo og midawat kaniya gitagaan niya nga sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Og kung ingunana ang imong gituhuan igsoon, sundon lang ninimo nga giya sa pagampo sa kinasing-kasing. Madawat nimo si Ginoong Hesus nga imong manluluwas o Ginoo. So igsoon kung wala panimo madawat si Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas o Ginoo, ug gusto ka nga mo apil ining kumbira, paghimo og desisyon karon kung asa ang imong nahimutangan karon. Kung gusto ka nga moapil niining kasal sa nating karnero nga mao si Ginoong Hesus, sunod lang niini nga pagampo sa kinasing-kasing. Ipiyong ang imong mga mata iduko kini og tagaan sunod niini nga ihatag nako nga giya sa pagampo. Kung gusto ka mo dawat ni Ginoong Hesus, magampo ta. Amahan nga langit nun, akong giangkon nga ako nakasala kanimo.
ug ako nagkinahanglan sa imong pasaylo. Ako nagtuo nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus ug ang iyang pagkabanhaw mao ang bayad sa akong mga sala. Karong adlaw akong giabrihan ang akong kasing-kasing ug gidawat ko ikaw Hesus nga akong personal nga manluluwas ug ikaw na ang Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat kay giapil na ko nimo og lista nga makatambong unya sa dakong kumbira didto sa langit. O kining tanan akong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Igsoon kung imo tong gisunod nga pagampo sa kinasing-kasing, klaro man gid ang pulong sa Ginoo nga kadtong mituo ong midawat ni Ginoong Hesus. Ngayang manluluwas sa Ginoo, kitagaan na og katungod nga mahimong anak sa Dios. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo nining espesyal nga mensahe nga imong gihatag kanamo. Nagampo ako Lord nga dili lamang kini mosulod sa among dalunggan kundi motubo kini sa among mga kasing-kasing. Nagampo ako sa tanan nako mga kaigsuonan nga padayon nga nagsunod nining pagtuon sa imong pulong. Nagampo ako nga padayon ka nga maghatag sa imong panalipod, sa imong paghatag kanamo sa among panginahanglanon sa matag adlaw. Nagampo ako Lord nga bisan sa among pagsira sa among panimbahon. Karong adlaw pinaagi sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo ako sa imong pagpanalipod kanamo sa tanang disgrasya, sa tanang kasakit, labi na sa COVID-19. Salamat sa imong presensya ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan.